Happy Holy Year sa tanan nga nagapaminaw, nagatanaw, nagasunod kining programa sa Year of the Faith sa ato nga simbahan. The Doctrine of Faith is getting ready for the so-called Year of Faith, which will run from October 11, 2012 to November 24, 2013. Ang tuig sa pagtuo gideklara ni Benedict XVI kani antong October 11 og kining tuig ma takop will end on November 24, 2013 piyesta ni Kristo nga Hari. Tungod gani kay daghan na nga mga tawo ang wa na nagatuo sa Dios. Kung unsa man ang hinungdan niya ang mga tawo na nagatuo sa Dios, kini ginatawag naton sa Ingles nga secularism. Marginalization of gani ang Dios. Ha? Walay pros. Di alang na siya. Sa edge, secularism, dinugangan pa sa materialismo, dinugangan pa sa relativismo, ako na lang ang nag-desisyon kung maayo bang ginabuhat o dili, dinugangan pa sa hedonismo, pleasure, sex, nga naman nag-sex, ay nami man ang sex, pero never mind the fruits, the consequences, o lamaw sa tanan, ang individualism, ako mismo, selfishness, kahakog. So, importante nga i-refresh naton, paligunon ang pagtuo sa mga naana sa simbahan o katong mga nabunyagan sa simbahan o naghawa nga mapabalik nato o katong wapa nakadungog sa atong Ginoo nga makadungog sila for the first time. So, tulukan na ang ginatarget katong mga wala pa makailakan Kristo, katong mga drifters o inanod ng baha o gagikatulo ka ng mga nasa sulsiban pero huyang ka kayo. So, mga kini ginatarget. Kahit siya ay tahimik. General, sa tibuok kalibutan, na as usual, mga seminar, mga dugang pagtuon, mga pilgrimages, o mga lihok alang sa kalinaw, mga advocacy, simposya, o mga tabang sa mga mahihirap, o kuman pa. Pagod din ay sa ato, sa Diocese of Merida, nakita nga programa. Okay, number one, nahuman ng mataga Saturdays of the month, every Saturday, nakita programa din sa DXCP about the Year of Faith from 10 to 11. Okay, ang ato niya mga guest magagikan sa nagakalain-lain parukya, mga grupo, sa mga katikista, mga family life workers, mga couples for Christ. Tanan kita nga mga miyembro sa aton simbahan, ginaawhag ko kamo base sa programa sang tuig sang pagtuo sa aton Santo Pama. Number one, magtuon sa katekismo. Kay diha sa katekismo na ang kid pagtuo, God, sugo sang Diyos, God, ang seven sacraments, o our Father. So let us study our faith to deepen it. Kay daghan man sa aton, nga salimpapaw lang, ritualistic, gusto lang kita sa pahid-pahid, etc. Pero daan na gani ang mga baha, wa na kita nagatabang sa mga biktima. Second, importante ang aton nga interior life. Ang aton nga mga pangamuyo, reflection, meditation, our personal meeting with Jesus Christ. Okay. Ang isa pa, napaligunaw na itong aton nga mga gagmay nga Kristohano ka tilingban. Kaya ining mga BSN nato, number one,
Locus, number two, focus, number three, strategy of evangelization. Ang mga GKK lugar, asa ginasangyang may balita, ang GKK mo ka ng sentro, ang focus sa atong evangelization, o ang GKK mo ka ng atong nga pamaagi, estratehiya. So, paligunan nato na. Labaw sa atong nga mga organization, aton po paligunan atong nga family and life ministry. Busa ko ng atong nga mga pamilya matinuon. Our society will also be matinuon. Ay parang isang binhi ipupunla sa puso. Faith is a gift of God. Faith is a relationship with Christ and Jesus, and following Jesus in faith means walking at His side in the communion of the Church. The homily of Pope Benedict personal commitment to Jesus Christ as Lord and Savior, and acceptance of the revealed truths by Jesus Christ, and commitment to put into practice Christ's command to love, and hoping, trusting that God will give us the graces through the sacraments in order to strengthen our faith and change the social structures. So mao ka na ang description of faith. The three dimensions of faith. Number one, believing. Number two, obeying. Number three, entrusting. Believing, diha nato na makita sa nagatuwa ko sa Diyos. No, then, etc., etc. Ginapangadi nato kung saan days. Then, the obeying, ang napuro kasugo sa Diyos. And then, entrusting, diha sa seven sacraments, plus the amahan mo. Faith has two tasks. Number one is content, and number two is act of faith. Ang act of faith mo na katong dimensions, believing, obeying, and trusting. Now, since this is New Year, Solemnity of Mary, Mother of God, ug si Mary is the woman of faith. Kahit nga naman, ingon sang anghel, gipili ka sa Diyos nga manging inahan sa anak sa Diyos. Tubag ni Maria, wa pa man ako six. Unsaon? Paron, unsaon may mo na. Ah, pero ang Espiritu Santo, makonsad ka ni mo. Ingon ni Maria, matuman ka na ako ang pagbuot sa Diyos. Let the will of God be done. Maria, o dito sa kwan, sa Cana of Galilee, wala na si Bino. Si Maria, as a good mother, is very maatimanon. So, wala na silang Bino. Ingon ni Jesus, ay, panagabot ang panahon ko, my time has not yet come. But, Mary has faith. Nagsalig siya, do what He tells you. Huwag na mo ang milagro. Nga na yung ato niya, mother should be Mary. And like she cared for the baby Jesus, she being our mother will take care of us this year and on the years to come. A message to you, sana umaabot nga February 8 to 10 na kita seminar for the youth, ginatawag ni Sons and Daughters Encounter. Kay bisan pa sa programa ng CBCP na usa ka tuig for the youth, and si Pedro Calungsod gihimo nga santo ng Santo Papa
tungod kay gusto ng Santo Papa nga naa modelo ang mga youth. Modelo nga youthful, modelo nga katikista, si Pedro Calungsod.